Karong adlaw mao ang solemnidad sa tanang mga santos. Tema: kahiusa sa mga santos. Ang kamatayon mao ang pagkahimugso diha sa bag-ong kinabuhi, diha sa hingpit nga pagkahiusa sa Dios sa langit, ilabi na niadtong mga giputli o gihingpit sa Dios ang mga santos. Busa karong adlaw atong gihandom ang kinabuhi sa mga nahiuna kanato nga minahal sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios ug sa iyang mga katawhan. Gihangyo ang tanan sa pagtindog. Kasing-kasing sa iyong pulong, dinilintindong imo kami itawag aron lamang mabuhi sa imong aron lamang mabuhi sa imong mga Maghapon mahigsoon. Maghapon, Father. Pasensya lang matiguang yung pari ron kay nasuguan lang. Kay napagaw ko no si Padilito. Sa atong pagsaulog sa piyesta sa tanang mga santos, atong i-appeal sa atong mga pag-ampo ang mga kalag sa atong mga minahal sa kinabuhi o ang mga kalag sa tanan nga gilubong ni menteryo nga unta maihap na sila sa laray sa mga santos. Ato usab i-appeal sa atong pag-ampo ang kalinaw sa kalibutan na magsabot-sabot na lang sila din alang sila magira. Ato usab i-appeal sa atong mga pag-ampo ang atong personal nga katuyuan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw kanimo. Mga igsoon, magkinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas akong dako iyamot sa una-una sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuya ko ka Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Cristo
sa Dios dito sa langit. Sa iyang mga tao, hingi sa yuta. Iyong Diyos langit tunay, Diyos Ama na pagabang sa lahat. Nagasiwa kami mo, nagpasalamat kami kanimo. Nagadaling kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Noong Jesucristo, bukong anak sa mahal. Noong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw na nagmagkasasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw na nalingkod sa dugo sa Amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Panginoon. Ikaw lamang ang langit, alang ulo, Jesu Cristo. Sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na mahal. Amen, Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita, Diyos nga tunay ug magagagahom sa tanan. Imong gipahanumdum kanamo ubos sa kapagsaulog ang mga dalaygong buhat sa tanan mong mga santos. Naghangyo kami nga imong ihatag kanamo ang imong naghingapin nga kaluoy ug pasaylo tungod sa pangaman ni ining daghang mga santos. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios ang tut sa kangturan. Kinotlo, gikan sa basahon sa mga gipadayon. Unya nakita ko ang laing anghel nga mikayab gikan sa silakan nga may patik sa buhing Diyos. Misinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga giatagan sa Diyos ug gahom sa paglaglag sa yuta ug sa dagat. Mingon siya, ayaw pasipadi ang yuta, ang dagat ug ang kakahuyan, hangtod nga ang mga sulugoon sa atong Diyos kapatikan namo sa ilang agtang. Ug gisuginlan ako nga ang napatikan sa patik sa Diyos sa ilang agtang gatusan o kapatan gikan sa tanang banay sa Israel. Tapos nini nakita ko ang dakong panon sa katawan nga walay makaihap gikan sila nga nagkalainlaing nasod, banay ug katawhan, ug nagbarog sila sa tubangan sa trono ug sa nating karnero. Nagbisdi sila puti ug nagbitbit og mga palwa. Naninggit sila sa pag-ingon. Ang atong kaluwasan
nagagikan sa atong Dios nga naglingkod sa trono ug gikan sa nating karnero. Nagalirong ang tanang anghel sa trono, lakip ang mga pangulo ug ang upat kabuhing binuhat. Unya nanghapa sila atubangan sa trono ug misimba sa Dios ug miingon, Amen. Ang pagdaig, himaya, kaalam, mga pasalamat ug pasidungog, gahom ug kusog iya sa atong Dios hangtod sa kangtoran. Amen. Unya nangutana kanako ang usa sa mga pangulo, kinsa man kining mga tawhana nga nagbistig puti ug tagadiin man sila? Gitubag ko siya, Sir, nasayod ba kinsa sila apan ako wala? Ug mingon siya kanako, mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Gilabhan nila ang ilang mga bisti ug gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy, pagtan-aw sa imong naon. Ginoo, Mao kini ang sumana sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno. Ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Iya kining gitubo ibabaw sa kadagatan. Ug iyang gipabarog diha sa kasubaan. Kinsay makatunga sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot walay sala, kansang kasing-kasing malinis, nga wala magtinguha sa mga butang nga walay hinungdan. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy, hanggang sa imong naon. Mga kadawat siyag panalangin gikan sa Ginoo, usa ka ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangtinguha nga nagngita sa naong sa Dios ni hako. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy, pagtan-aw sa imong naon. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini giisip kitang mga anak sa Dios o kini matuod gayon. Wala makaila kanato ang kalibutan kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsuon,
Kita karon mga anak sa Dios, apan wala pa man nato matino kun maunsa gayud kita. Ang nasayran nato mao nga inig padayag ni Kristo mahisama kita kaniya kay makita man nato siya sa iyang pagkamao gayon. Ug ang tanan nga nagbaton niining paglauma diha kang Kristo nagputli sa ilang kaugalingon ingon nga putli si Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maana kaninyo. Manausab kami. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitungas siya sa bungtod o milingkod dito. Unya nialirong kaniya ang iyang mga tinun-an o gitudluan niya sila ni ining musunod. Bulahan ang niilang nga sila kabus sa mga butang espirituhanon kay ila ang ginharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapabsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ila ang ginharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan og daog-daugon sa mga tao og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay og pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitangana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kaninyong tanan maayong hapon. Ngayong hapon. Dakong pasalamat kang Father Albert kay mipuli og jutay. Kay anay tingog ang kura paruko. Diha kunoy magtiayon nga namatay tungod kay na disgrasya. Pag-abot dito sa langit, diyan na sila sa atubang ni San Pedro. Nyamingon si San Pedro, unya, kinasal ba mo? Jamiingon man na silang duha. Wa lagi nyor, igo raming ga ipon-ipon. Hala, di makasud sa langit ng wa kasla. Di miingon siya sa usa ka mga anghel. Hala, pangita dito, ug mukasal. Di, nangita sila dito, pagbalik sa anghel, gadag usa ka lalaki nga nagbarong.
Yung anong nagbarong man eh. May pare. Di mingon si San Pedro, amingon tong anghel, abogado ni Niyor. Di mingon po siya, ha? Baw nga nata din sa langit, nganong abogado man isibil din eh. Hala, pangitag pari dito. Mingon man na dayon ng anghel, sus, Niyor, gilibot na ng tibok langit, wadyo ka kikita og pari nga nahilangit. Patay demi ani. Mga binati nga mga igsuon, nining kalibutan na walay kasiguruan. Pananglit, di ta siguradong makagraduate. Di ba tanawa sa palibot, di makagraduate tanan. Dili siguradong maminjo. Ako pananglit, bam ko maminjo, berdi na. Bawa ka si Padre Albert. Wala pa iba. Namasin pa din. Di ta kasiguro nga kung maminyo man ugaling, di siguradong manganak. Unya kung manganak, di kasiguro nga moasinso, di kasiguro nga maka-abroad, di gani kasigurong makatukod ubay, di kasigurong makapalit sa kinan, pero usara ka butang ang labing sigurado, mamatay tang tanan. Ang pangutana, kung ugaling kita mamatay, asa man ta kadong? Sa langit ba o sa impyerno? Kay kung sa minteryo ra mo kutob, kutob ra ta sa wate. Kinsa ni gustong mahilangit? Asa mo? Ato bagalang ang pangutana. Asa mo? Langit, impyerno? Langit yun na pa. Sus mahilangit bagatan mo ra magaduha-duha. So kitang tanan gusto gyud nga mahilangit. Ang problema lang usaray requirement aron ka mas kasulod sa langit. Kinahanglan ikaw balaan. Ikaw usa ka santo. Wala mingon ta saon naman ni Padre. Disqualified ditang tanan ani. Pero ang atong kasaulugan karon naghatag natog usa ka konsolasyon. Nganuman naay panultihon nga nagaingon walay santos nga way kagahapon. Walay mga makasasala nga walay kaugmaon. Sa ato pa di ay bisan kita makasasala unya nagbag-o ta unya atong gihinulsulan ang atong mga sala. Mahimo ta magkaadto sa langit. Nabitaw giingon usa ka writer ang mingon, kinsa man kuno kadtong mga modern day saints. Kadto kuno sila mao kadtong mga tawo nga matag kapukan maningkamot mubarog pag-usab. Mao ni mga igsuon karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan sa tanan nga mga santos. Mao ni gingon nila og todos los santos. Santos nga dagko ug gagmay. Santos nga sikat ug dili. Katong santos nga trending. Daghag likes ug followers. Ug katong wala tungod kay wala mailhi. Kinsa man ni silang mga wala mailhi, ang mga santos na di ay tuas langit. Basin baya ang atong mga buutang lolo ug lula. Atong mga anak nga nauna ug atong mga higala nga tuan na nahitipon sa katilingban sa mga santos. Kita dinis kalibutan mga buhi kinahanglang tang magpakabuhi nga puno sa paglaom. Nga someday mahitipon na ta dito sa kalipay sa tanan nga mga santos sa langit. Karon nagpasalamat kita sa Ginoo sa paghatag kanato sa mga grasya sa kasantos. Kay kung kita radyo'y pasagdan, ato brang kagaling paningkamot, di nato na makabot. Na ang grasya sa Ginoo nga maoy makapasantos kanato. Kaduha,
Magpasalamat kita sa mga santos sa ilang kanunayng pagpangama alang kanatong tanan. Ug labaw sa tanan, niya kita karon nagpasidungog ug naghangiyo kanila na unta kita buligan sa atong mga pagpaningkamot dinhi sa yuta aron makaadto sa langit. Hinaot kaunta. Manindog ang tanan. Nagatuo kami sa Diyos nga bahan magagagam sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, o sa tanan nga mamakita ug dili makita. Nagatuo kami sa Ginoo. Si Kristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya ng himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya na may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagaantos siya na matay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Og ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak. Gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Isip katawhan sa Dios dinhi sa yuta. Hiusahon ta ang atong pangaliyo po ngadto sa mga pag-ampo ngadto sa Dios sa tanang mga santo sa langit alang sa mga panginahanglan sa tanang mga katawhan. Moingon kita, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong simbahan, ilabi na sa mga nangulo ni ini, aron nga pinaagi kanila diha sa ilang buhing pagtuo ug maayong panig-ingnan ang mga katawhan sa Dios makapamalandong sa umaabot nga himaya nga gitagana sa mga nahigugma kaniya. Mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong nasud nga Pilipinas, aron nga ang mga katawhan musalig sa gahom sa Eucharistia sa panabang sa mahal nga Birhen Maria nga magdala sa mga katawhan sa kinabuhing walay katapusan. Mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga pamilya, aron nga pinaagi kanila diha sa ilang buhing panig-ingnan, ang buhing pagtuo mukuyanap diha sa katilingban. Mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang kanatong tanan nga ni adinhi karon uban ni Padre Lito ug ni Padre Albert, aron nga uban kanila mahimayaon kitang musalig sa Dios nga iyang himuong balaan ang tanang mga nahiusa kanato. Mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong mga minahal nga mihalina sa laing kinabuhi
ilabi na sa atong mga gipahinungdan karon ug sa tanang wala nay nagdumdum kanila, aron nga pinaagi sa gugma ug kaluoy sa Dios, madangat na nila ang kinabuhing dayon. Magampo kita. Ginoo, duga among pag-ampo. Amahan sa kasantos o grasya, gihalad namo ang among pangalyupo uban sa mga pag-ampo sa mahal nga Birhen Maria o sa tanang mga santos. Kami masaligon sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron na nga ako gang inyong sakripisyo dawato no ta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawato sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga alang sa pagdaing pagmamahal siya na alang sa kasalanan sa mga santos nga simbahan. Kahimuti Ginoo, kini mga gasa nga among gihalad, aron pasidungog sa tanang mga santos, o gitugot nga silang among gituuhan nga anaa sa dili kaduha-duha ang kinabuhi sa walay katapusang himaya, magatagado sab unta sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kami. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angayong matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay og makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imo kaming gitugutan karong adlaw, pagpasidungog sa imong siyudad nga among inahan, ang langit ng Jerusalem, diin ang hugpong sa among kaigsuonan, nagadayeg na kanimo hangtod sa kahangturan, padulong nining maong siyudad
Nagalagsik kami pagpanaw pinaagi sa pagtuo. Nagmalipayon kami tungod sa himaya nga naangkon niining halangdong mga sakop sa simbahan og sa ingon ni Hana imong gihatag ang mga panabang og panigingnan alang sa among kahuyang ug dusa uban sa ilang panon og sa mga anghel nagaday kami kanimo sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos Dios ikaw Ginoo ang tuburan sa tanan ka santos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo mipikas og mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, bihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo, si Kristo, siya aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa kugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Alberto mo obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usabang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan, uban kanila. Amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagin Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya ban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magapo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. sa matagal
Ayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dawtan. Hatagi kami sa kalinaw nini panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Imo maraming harian hanggang hulugang himayan. Pagod sa ang Ginoong Jesucristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibaw sa imong kabubutoon, hatagi kami sa imong kalinaw o kayo usa, ikaw nga buhi o gahari, hangtod sa gangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. manasab kami. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.